being prosperous. Atong i-repeat once again, I'm blessed, I'm prosperous, I'm healthy, and I'm wise. Samtang nagtindog mo, padayon gihapon kong may lingkuranan sa likod. Because, as you notice, dili kayo ko makasugakod o stand because dunay nahitabo sa akong legs. Kay last year, mga nangaging mga tuig, nag-preach ko dire, 3 services sa usa ka Sunday. Unknowingly, na-depektuhan sa akong tail. So, but God is good. Amen? Maglingkod man o magtindog, dili mo hupas ang atong gugma diha sa Ginoo. No, so this morning, before the Word of God, i-remind muna ko sa ato ang word last Sunday about faith that move mountains. And faith, pagtuo, di lang makamove sa mga bukid, kundi pagtuo nga makamove sa gahom sa Ginoo. Importante kayo sa atong panahon karon ang pagtuo. O ang atong pagtuo na base sa Dios nga buhi o sa pulong sa Dios. Mao na ang atong faith na himong napundar. Munang kadaanin nato, kadabasa nato sa Biblia, nang atong pagtuo, wa lang mo increase kundi gilig-on sa Ginoo. So nahisgot la Sunday sa mga nag-preach sa Word of God, nga ang faith mo arise, ang pagtuo nato, ang atong nadawat gikan sa Ginoo, mahimo kini siyang mapukaw sa diyang nata sa dako ay problema and usahay desperation. Kanang kinahanglan kay ka ba? Ang pagtuo maura gyud imong kaduulan. Ang pagtuo sa unsay gisulti sa pulong sa Ginoo. And faith nga mulahutay makapahimuot sa Ginoo. Bisan ta atong pagtuo diha sa kaluwasan, sa diyang mulahutay ta, God is pleased with your faith. Now, so nagisgot po ito nga, faith can move mountains. Unsa mga obstacle, unsa mga babag, balatian, unsa pa circumstansya, no nga ingon nga magtotoo, makahimo ta pagsulti. Mga batasan nga dili iya sa Ginoo, makahimo ta pagsulti. Nga mobiya gikan kanato kung naatay pagtuo, mahitabo kini. Dagingon ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon ko diya sa Ginoo. Tinuod kayo nga ang gahom sa Dios, ang kamot sa Dios, ma-unleash, the power of God is unleashed, mabuhian. Sa dihang ang tao naa sa pagtuo. Unsa man yang giatubang? Balikon ako, healing, deliverance, miracle. We need a God kind of faith. Dili ka ng pagtuo nga sa una ng bisan, unsa na lang atong gituuhan, kundi the God kind of faith. Buot pasabot, knowing Him and believing in His Word and obeying His Word. Karong buntaga, padayon na ang pulong sa Ginoo, pagbutang o pagtuo sa atong kasing-kasing, pinaagi sa iyang pulong. Og maghisgot ko karon about faith in God's provision. Ang tanan mengog faith in God's provision. Atong basahon nga may Biblia sa Hebrew chapter 11 verse 1 to 4. Hebrew chapter 11 verse 1 to 4. Basahan ako sa English New Living Testament, nag-ingon diri, faith shows the reality, ang katinuod of what we hope for. It is the evidence of things we cannot see. Through their faith, the people in days of old earned a good reputation. By faith, we understand that the entire universe was formed at God's command. That what we now see, unsa tong nakita karon, did not come from anything that can be seen. It was by faith that Abel brought a more acceptable offering to God. Please, ang mic. Than Cain did.
Abel's offering gave evidence that he was a righteous man, and God showed his approval of his gifts. Although Abel is long dead, he still speaks to us by his example of faith. Ang kahulugan sa pagtuo mao, nga may kasiguruan kita sa mga butang nga atong gilauman, nga dili makita. Pinagi sa pagtuo, ang mga tao sa karaang panahon, gikahimutan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo na sabtan nato, nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong. Amen? Pulong sa Dios, ug ang makita gihimo gikan sa butang nga dili makita. And verse 4, pinagi sa pagtuo, naghalad si Abel ngadto sa Dios, ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo, gikahimutan siya sa Dios, ingon nga taong matarong, kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel, apan pinagi siyang pagtuo, nagsulti gihapon siya. Pataas atong tunga kamot and just lift up your hands by faith. Lord, mga kamot kani sa pagtuo. Salamat Ginoo nga magbutang kag faith sa among sulod. Nga nining panahon na nga niya kami. Nagpaabot sa imong pagbalik. Imo ming i-sustain, Lord. Dili mi nimo pasagdan. Ikaw among magtatagbo sa pagkinahanglan. Ikaw ang among tinubdan sa tanan. Lord, naton may trabaho, naton may negosyo. But dili mi mututok diha. Mututok mi nimo kay ikaw ang tinubdan sa tanan. Kung nahimo nimo ang kalibutan, Lord, pinagi sa imong pulong. Mahimo nimo ang mga imposible ning katapusang kapanahonan. Lord, salamat. Magministeryo ka, mamuhat ka, magbutang kag mustard seed sa among sulod. Nga di ka mo pakyas nining panahon nga niya kami. Bless your word, bless every heart na nagpataas. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo, amen. Lingkod mo mga igsoon. Russia overnight launched its long-anticipated attack on Ukraine, striking military posts across the country. An unprovoked war in Europe is now underway. After Russia invaded Ukraine, the global food price index reached an all-time high. And 2022 is forecast to be one of the most food insecure years on record. Conflict, climate change and the pandemic have combined to create a potential catastrophe. Baski sa anong sa protesta ninyo, yan talaga ang presyo ng langis. Sa kanyang Talk to the People kaninang umaga, sinabi ni Pangulong Rodrigo Duterte na hindi lang ang Pilipinas ang nakararanas ng hirap sa taas ng halaga nito, punsod ng pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Siguro dahil sa yung gasolina nga ganyan, parang ripple effect kasi yan eh. I look through the scriptures, every famine that happened, every economic downturn, every plague, every disease, the people of God were sustained through every season that the world went through because they put their trust in Him. Because when your trust is in the Lord, you are secure. Amen. Kung ang atong tinubdan mao ang Dios, secured ang atong ugma. Atong tago palakpak ang Dios igsoon. Ang pulong sa Dios karong buntaga, okay ra ba ko diri? Arit sa bol kay mo diya. Ang pulong sa Ginoo ning buntaga, gusto mo andam kanato sa the worst economic fall down nga may tabo sa tibuok kalibutan. Ang tanan maapektaran niining krisis nga nanghitabo. Kristohanon ug dili. Ug kinahanglan ingon nga makatawhan nga nagbasa sa Biblia, ma-discern nato ang time diin ni ata and prepare for it.
Importante kaayo, nga di lang ta nakabalo, ngay nani ang pangitabo sa kalibutan, nga ni ata, undili mangandam ta. And for me, the best preparation we have is to have faith in the God who is able to provide all our needs. Una sa tanan, para nako, importante kaayo, nga ikaw nga magtutuo sa Ginoo, makahibalo, o makabato niya anang pagtuo nga ligon. Dili tapaw nga pagtuo. Dili ka ng pagtuo nga kung dagaya, okay, kung dili lisod. Kung dili ka ng pagtuo nga ang Diyos maoy tinubdan, maoy gigikanan sa tanan nga atong gikinahanglan samtang nagpaabuta sa iyang pagbalik. Ani kaduha, to invest in God's kingdom, to plant seed para doon na tayo maani sa umaabot sa dili pa mo balik sa ang Ginoo. Aron walay kahadlok, walay kabalaka sa umaabot natong atubangon. Kay balota, unsay gibutang nato, unsay atong gi-invest diya sa Ginoo, dili gyud ni makawang. It will return to us pilo-pilo atubangan sa Ginoo. So igsoon, ang kalibutan nagkakrisis. Ang kalibutan, atong kung maminaw ka sa news, bisag asa ka mulingi. Mahal ang gasolina, mahal ang pagkaon, mahal na ang mga isda, mahal na ang utan, mahal na ang baboy, karning baboy, karning baka, ang sweldo, wala mo increase. Unsaning panahon nga ni ata. Dili na ni siya normal. Ang gubat sa Ukraine, usan ni siya nakakos. Gubat sa Ukraine og Russia, usan ni siya nakahimo og kanang krisis sa tibuok kalibutan. Kay ang pinaka-source sa trigo, kanang imong harina, kanang para sa atong mga feeds, atong mga manok, sa atong kanang mga feeds, gikan na sa Ukraine o Russia. And the most producing kanang oil is Russia also. Igsoon, karon ang ang mga nasod sa kalibutan means na pud sila. Asa sila mo kuan og crude. So naglumbay ang mga kanasuran. Kung imong i-discern atong panahon karon, basen hapit na mo arise ang Antichrist. Nga maoy mo save sa economic crisis sa tibuok kalibutan. Wala ko kabalo, wala ta kabalo. But mauni ang padulungan sa kalibutan. Kung dili masulbad sa gobyerno, ingon si Duterte, dili ni nako masulbad. Ang mga Pilipinos nagbagulbol, nganong mani ning taas. Dili mabasol ang gobyerno because it's up kanang tibuok kalibutan ning krisis. Basta oil na gani ang maigo, apektado tanan. Transportation, mga pagkaon, bisan mangisda, bisan sa nagamit og krudo, gasolina, apektado tanan. Ug akong nasabtan sa kong espiritu, sumala sa pulong sa Ginoo. We are going to muina nag-transition may tabo. Kay musugot kag dili, doon na gyoy mo dominar sa kalibutan para masulbad ang kaning problema sa tibuok kalibutan. So, ingon nga katawhan sa Dios, kinahanglan mahimo tang makuan ba ang atong pagtuo, mapundar gyud, mabutang gyud nato sa Dios nga tag-iya sa tanang oil, tag-iya sa tanang pagkaon, nga ang kabalaka ug kahadlok sa pagkatubang sa ugma matangtanggi ka nato ug ang atong pagbuhat sa atong parte makahimo ni pag-secure nato sa atong kinabuhi kauban sa atong pamilya nining mga panahon nga niata. Una sa tanan, aron atong pagtuo, mukuan pagyud bitaw, mo ila pagyud ta. Kinsa ning Dios nga dili lang gamhanan sa atong gibasa sa Book of Hebrews chapter 11. Gibuhat niyang kalibutan, pinagi lang siyang pulong. O kaning makita nato, pinagi sa dili makita. Imagine nimo kinsay makabuhat ana. Kining physical world,
was created out of nothing. Igura ang ginumengog, maanaa ang tubig, maanaa ang yuta, miabot ang tubig, miabot ang yuta. Inana ka powerful ang Diyos nga imong gisimba. Naghatag nimo faith igsoon. So, hallelujah. Di lang siya gamanan kundi siya pod ang tag-iya sa tanan. Tag-iya sa tanan. Kumikag tag-iya sa tanan. Kining tanan natong makita hasta ikaw ang tag-iya ang Diyos. O kay siyang tag-iya sa tanan, makahimo siya pag-sustain nato. Makahimo siya pagpakao nato. Pagpabisti nato. Ilabi na sa panahon nga ni atakaron. Tanaw na to ang book of Jeremiah chapter 10 verse 12 to 13. Jeremias kapitulo 10 versikulo 12 ngadto sa 13. Gibuhat sa Ginoo ang yuta. Nakaamin ba ka diha? Pinaagi sa iyang gahom. Gimugna niya ang kalibutan, pinaagi sa iyang kaalam. O pinaagi sa iyang kabatid, gihikyad niya ang langit. Wow! Siya ang nagmando. Sa iyang mando, mudahunog ang mga tubig nga anaa sa kalangitan. Matingom ang mga panganod sa tanang dapit sa kalibutan. Nagpadala siya kilat uban sa ulan, o gipahuros niya ang hangin gikan sa iyang lawak tipiganan. Mao na ang Diyos nga imong gipatasan sa imong kamot. He is this God nga gisulti ni Propeta Jeremiah. Igsoon, He is a powerful God. Kay usahay manggod, maguna-una ta nga ang Diyos murarag tawo. No! Kung muhangad ka sa langit, makita nimo unsa ka vast ang universe. Makita nimo ang mga scientists wala pa mauman pag-discover sa mga planeta, sa mga unsay naa sa kawanangan, because it's huge kayo ang universe. O kinsay nagbuhat ana, it's the God we serve and we worship. Exon. Ephesians chapter 3 verse 15. Ephesians 3 verse 15. Matod pa sa pulong sa Ginoo. When I think of all this, una-una siya sa mga makatawhan sa Ginoo, I fall to my knees and pray to the Father, the creator of everything in heaven and on earth. The creator of everything. Siya ang nagbuhat sa tanan, langit ug yuta. Nganong gisulti ni sa Ginoo sa atua, para kung naata sa desperation, kung naata sa dili maayo, nga bisan og naanata pagtuo sa Ginoo, at least makauna-una ta, mukagawas ta sa atong balay, mulantaw ta kinsay nagbuhat sa ato ang gilantaw karon. Ang Diyos ang nagbuhat nining tanan. Hebrew chapter 1 verse 1 to 3. Let's just atong faith mo arise karong buntaga. Hebrew chapter 1 verse 1 to 3. Sa karaang panahon ang Diyos sa makadaghan og sa nakanlaing paagi misulti sa atong mga tigulangan pinagi sa mga propeta. Apan niining katapusang mga adlaw misulti siya kanato pinagi siyang anak. Kisay ngalan siyang anak? Gusto ko makadungog, ngalan sa anak, si Jesus. Pinaagi kang Jesus, gibuhat sa Diyos ang tibuok kalibutan. O gipili siya, aron manag-iya sa tanang butang. What a powerful name. Sadang muawit ta, what a powerful name, the name of Jesus. Ang amahan tungod sa pagkamasinugtanon siyang anak, gipiyal niya tanan, ang tanan nga niya sa kalibutan, gipiyal niya sa iyang bugtong anak. Matod pa sa pulong sa Ginoo, naglarawan si Jesus sa himaya sa Diyos, ug diha gayud kaniya ang kinaiya sa Diyos. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo. Pinaagi siyang gamhanang pulong, tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala. Milingkod siya sa tuo sa Diyos dito sa langit. So kanya itong gisimba, Diyos nga anak, which is Jesus.
Siya karon ang nag-uphold sa universe. Siya karon ang nagdumala ni ining universo nga atong gipuyan. Dugang pagyudigson, Isaiah 66:2. Isaiah 66:2. Ako'y nagbuhat sa tanang butang, busa ako akining tanan. Kisa tag-iya, ang Diyos. Ingon siya, ako'y nagbuhat sa tanang butang, busa ako akining tanan. Nag-ingon ang Ginoo. Say masipet manggod ta. Ako ning yuta, ako ning basakan, ako ning kanang palaisdaan, no? Say masipet man ta. But the Lord says, iya ning tanan. Ilhon nato nga siya'y tag-iya sa tanan. Bisan pa ang giginhawa nato, di gyud ta kaginhawa kung di niya itugot siya. Ang kusog nga niya, iya ni tanan. So kung ikaw na sa pagtuo kang sa Diyos, o nailhan nimo ang Diyos na ining pagiha, dunag yung kay assurance sa imong tomorrow, sa provision sa atong buhi nga Diyos. Maunig soon nga ang Diyos nga buhi nga atong gituan, tinubdan sa tanan, busa kaniya nato ibutang ang atong pagtuo. Amen? O pagtagbo sa atong pagkinahanglan. Ato nato ibutang atong pagtuo. Ato nato ipunting sa Diyos. Atong isulti, Lord, gamanan ka. Lord, naghikyad ka sa langit. Naghikyad ka sa panganod, Ginoo. Imo ang universo. Kay usahay dako kaayo atong atubangon kaysa ikumparar sa Diyos. Usay, muratag natakluban sa langit, but sa pagkatinuod, ang Diyos nagpasan nato sa atong mga kaluyahon, igsoon. Because God is powerful. Now, balik ta sa libro sa Hebrew chapter 11. Sa atong gibasa, sa chapter 11 verse 1 to 4, nagisgot diri sa mga tao sa pagtuo. O kung imong basahon sa verse 4, nagisgot diri about ni Abel. Kita ninyo? Si Abel. Nagisgot ni siya about Abel's offering. Siya, tungod sa pagtuo, naghalad si Abel ngadto sa Dios og mas maayong halad kay kang Cain. Magiskot man ta sa God's provision. So, padayon nagingon siya diri. Tungod sa iyang pagtuo, gikahimutan siya sa Dios. Ingon nga taong matarong, kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel, apan pinagi siyang pagtuo, nagsulti gihapon siya karon. Ato gihapong giistoryahan ang pagtuo ni Abel ngadto sa Dios. Kanusa siya nabuhi? Genesis pa. Ug akong samtang na malandong ko, siya gihisgutan sa heroes of faith. Una gyud si Abel, ikaduha si Enoch, katong the only nabayaw sa Old Testament, na wala siya magkamatayon. Dayon si Moses, si Abraham, down to silang Noah, gisgutan diri sa book of Hebrew chapter 11. But amazing kayo, kay giuna sa Hebrew 11, si Abel. Pasabot, importante kayo ang gibuhat ni Abel. So karong buntaga, katuna na to ang mga lesson sa pag-ila ni Abel sa Diyos. Ready ba ka? Kung saan niya pag-ila ang Diyos ayang kinabuhi. Nga wala man siya maanugon sa iyang gibuhat para sa Diyos. Number 1 nga itong tanawon. Tanawon na to ang faith ni Abel. Ang pagtuo ni Abel. Ningon ang Hebrew 11a verse 4a, by faith. Ang tanan mingog by faith. Ang tanan mo singit, by faith. Baliko na ko, ang by faith, importante kay na. Kay di gyud kakapahimuot sa Diyos kung di ka mutuong nga na ay Diyos. Usahay na bagyod usahay na pagyod mga nakailan na sa Diyos dayon, mibiya sa Diyos, usahay di na mo ila sa Diyos. But importante kaayo, gisugdan ni sa matag taong naisgutan sa Hebrew 11, nagsugod yun og by faith. By faith, naghalad si Abel og mas maayong halad.
Samtang namalandong ko by faith, but pasabot, sa pagduol niya sa Diyos, nailhan niya kung kinsa ang Diyos. Dili gyud ka makabuhat og something sa Ginoo, makahatag sa Ginoo kung wala ka kaila sa Ginoo. So si Abel nakabaton og personal nga pag-ila sa Dios. Ikaw nakabaton ba kag personal nga pag-ila sa Dios? No, Abel has a personal knowledge, di kay relasyon kauban sa Ginoo. Nakaila siya kung kinsa ang Dios. Tungod niini, sa iyang pag-ila kung kinsa ang Diyos, nakabaton siya pagtahod, nakabaton siya pagkahadlok. Kinibitang fear of the Lord, kanang reverence fear ba? Kanang bitong kabalukang kanintanan iyang sa Ginoo. Kanang siya pinadayag na sa Diyos ay muha. Kung kinsa siya, mauna ang na-experience ni Abel sa iyang pagkauban sa Diyos. So balikon ako, may resulta kini nga nakabaton siya pagtahod, pagkahadlok, nga taliwala sa mga panalangin nga iyang naangkon. Daghang kay siya mga karniro, gagmay dagko nga mga karniro nga iyang giatiman, nga gisalig sa Diyos kaniya. Wala dito mabutang ang iyang pagsalig sa iyang panalangin kundi sa Diyos nga naghatag og panalangin. Wala dito napunting sa iya unsa kadaghan ang anaan niya. Tungod kang iyang pagtuo, wala dito. Kung dili naa sa Diyos nga dili gyud mausab. Nakasabot si Abel nga kung mga matay tanan iyang mga hayop, mga matay ang tanang karniro ng iyang gatiman, naapay Diyos nga moatiman niya. The God who provides. So igsoon ko diya sa Ginoo. Kinahanglan gayud ang matagusa. Makabaton yung personal nga pagpakaila kung kinsa ang Diyos ay ang kinabuhi. We must know God. Because eternal life is knowing God. Ang pagkabaton sa kinabuhing walay katapusan, assurance sa kaluwasan, isinugdanan sa atong pag-ila kung kinsa ang Diyos. Kinahanglan igsuon, dili lang taman sa Sunday services, nga madunggan nato kung kinsa ang Diyos. Babad ta sa pagbasa sa iyang pulong sa atong panimalay, kay daghang bakang i-reveal ang Ginoo kung kinsa siya. Kung kinsa siya atong kinabuhi. Kay matud pa sa pulong sa Ginoo, sa Hebrew 11:6, it is impossible to please God without faith. Ato pa, sa pag-ani nato diri, sa atong pagpataas atong kamot, kabalutang atong gipatasan ang Dios. Sa atong pagkanta diri, nakabalutang atong kikantahan ang Dios. Nakabalutang nga sa atong paglingkod diri, dali ganita, paspas kay ta, gusto tang mo sayo, kay atong gianhian ang Diyos, kay ang Diyos ania kauban nato. Kay soon paminaw, kung wa ka mo tuo, it's impossible to please God. Kung nianhi ka nga, wala kay insaktong pundasyon sa imong faith sa Ginoo, mura lang kag nisulod ani nga tigumanan, nga pag-uli nimo murag wala lang. But kining makapahimot nga pagtuo, naa sa imong sulod sa imong kasing-kasing. Knowing that God is present everywhere. Ang Diyos nagtanaw, nakakita, aware, nag-concern nako, nagtagad nako, ug mahal ko sa Diyos. Mahal ka sa Diyos. So, importanteng mailhan na to, ang atong Diyos. Unsa ka privilege nga ikaw ug ako nakabaton sa pagtuo sa Diyos. Palakpakin mong kaugalingon kay nakabaton ka pagtuo sa Diyos. Una nga pagtuo nga atong nadawat is ang Diyos manluluwas. Amen? Siya ang miluwas nato. The first step nga atong na faith ni abot nato kaluwasan. Ano inabot man ang pagtuo sa kaluwasan, kay gisultian ta. Sa kaluwasan sa Dios pinagi ni Ginoong Hesus. Ug sa diyang naluwas ta, misurrender ta, and we receive Jesus as Lord of our lives.
Kadwa na tong nailan. Si Jesus di ay Lord di ay siya. Master di ay siya. Siya di ang magbubuo sa akong kinabuhi. Di na di ay ako. Sa to pa ang akong kinabuhi karon ni Kristo, dili na pwede nga ako na mo decide labi na sa dagkong desisyon sa kinabuhi, kung dili unsay gisulti ni Jesus sa iyang pulong. It doesn't matter. It may hurt you. Pag-ingon ni Jesus nga ayaw pakigkauba, ayaw pakigrelasyon o di magtotoo. Even it hurts you, kay doon na kayo uyab nga di magtotoo imong bulagan. Because nagtuman ka sa kabubuton sa Ginoo. Igsoon, dako kayo ng kalipay at ubangan sa Ginoo. Amen? If Jesus is Lord, He is able. Kung Ginoo siya sa imong kinabuhi, able siya mo direct sa imong life. Imong kinabuhi, nindot kayo. Kung imong i-entrust, kung imong i-surrender ang imong mga desire, imong gusto sa Ginoo. Kay mao na iyang gusto pod sa atong kinabuhi. Siya'y mudumala sa tuwa. Kaysa dang mudumala siya, nindot ang kinabuhi nato kauban niya. Balik ko na ko, what a privilege, kabaton tagpagtuo. Di lang si Jesus ginugman luluwas, kundili, padayon nato ang pag-ilakan niya. Padayon, ilakan niya. Padayon, sadyang mo padayon ta, mas mulalom atong pagigugman niya. Amen? Mas mulalom atong pagtahod niya. Amen? Mulalom atong fear of God. Kanang Diyos nun nga kahadlok. Tungod kay imong nailhan kung kinsa ang Diyos. Kay ang tao di gyud kay pahimuot kung wala siya pagtuo. Igsoon ko diya sa Ginoo. Nagingon ang Romans chapter 1 verse 17b. Roma 1:17b. Ang gihimo nga matarong sa Dios mabuhi pinaagi sa pagtuo. Ang kaluwasan pinagis pagtuo. Ang pagato sa langit pinagis pagtuo. Ang pagkinabuhing matarong pinagis pagtuo. Amen? And God is pleased with our faith. So una, si Abel nakig-istorya nato nga nakahimo siya mga butang nga nakalipay sa Dios because it's by faith. Number 2, his obedience. Ang iyang pagka masinugtanon. Verse 4, sa atong gibasa, balik gihapon ta, sa book of Hebrews chapter 11 verse 4. It was by faith that Abel brought a more acceptable offering to God than Cain did. Abel's offering gave evidence that he was a righteous man. Ang iyahang offering nagpasabot nga siya matarong. O ang Diyos naghatag og approval sa iyang gasa. Okay. Faith, ang pagtuo ni Abel, ang imong pagtuo sa Diyos, mo resultag yun nag-aksyon. Kay ang pagtuo nga walay aksyon, patay. Kay ingon ang Biblia, ang yawa ganin, ito gani sa Diyos. So, ang faith ni Abel, may resultag aksyon. Unsa may aksyon niya? Unsa may aksyon niya? He brought, gi-aksyon niya, nagdala siya. Kabalo siya, sa unsay makalipay sa Ginoo. He brought, ngano nakata siya, he brought an offering to the Lord. Tungod sa iyang pagtuo sa Diyos, nga maoy tinubdan sa tanan. Nakasabot kayo siya, nga ang mga hayop ngayang giatiman, gikuhaan siyang panginabuhi, gikaon, gipiyal sa Diyos kaniya. Busa kinabubuton ni ang paghalad niya sa parte niya sa Diyos. Kabalo siya, kay by faith, ang iyang pagtuo, mo'y nagpalihok niya. Maalamon ang pagtuo, naghatag niya kaalam, unsay makalipay sa Diyos. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, kay balo ko nga ikaw ako, nakasabot na ka, nga dili imong trabaho, dili ang imong business, dili gani ang imuhang source
source of kanabitang panginabuhi, mauna siya igsuon ang kanang kuan bitaw diha na bitaw kang magsalig. Nakasabota ana nga ang atong panginabuhi diri sa kalibutan, di siya maoy source kung dili ang Dios mo'y source sa tanan. Kining mga gipiyal sa Dios nato, gipiyalan tag trabaho, gipiyalan tag negosyo, nakahumantag eskwela, nakatrabaho ta. No, ang uban wala nang trabaho sa ilang nahuman nga nahuman nila nga kurso, nagnegosyo na lang. Mauni ang paagi sa Dios aron matagbo niya ang atong gikinahanglan samtang nagpaabota sa iyang pagbalik. Ug atong ma-prove that God is our provider God. That the work na imo naa sa imo, gi-provide na sa Dios. Kanang business nga imuhang naakakaroon nga business, gi-provide na sa Dios. Kanang tanan nga gi-provide na sa Dios, na kay yuta, na kay pangisdaan, na kay uma. God provided that everything para i-sustain ta, makakaon ta, makabisti ta, makabalay ta. Mauni siya ang means. Mauni siya ang paagi nga ma-providean ta sa Dios. But the source is God. Usay magunaon na manggod ta. Ako man akong kusog, akong trabaho, akong panginabuhi, akong negosyo. Kung ngayon na bitaw ka na igsoon, imo nang gikaminusan ang source sa tanan. Because musugot kag dili. Nay panahon nga wala ang tagtrabaho. Nay panahon atong negosyo dili mo lambo. Nay panahon up and down ang pangkinabuhi. But kung ang source nimo ang Ginoo, di gyud ka mahadlok mo atubang sa ugma. Wa ko'y trabaho karon. God is able. Amen. Amen. Kaingon ang Ginoo, wala pay namatarong, wala pay matarong nga nagpalimos. Wala pay obedient nga anak katong nagpahimuot sa Dios nga gibiyaan ug wala supply sa Ginoo. Ngani more than enough God supply nato. Igsoon sa tinuod lang ang tao dili gyud ka obey sa Ginoo. Dili gyud ka obey sa will ni Lord kung wala siya faith. Di gyud, it's impossible. Di gyud ka katuman sa kabubuton sa Ginoo kung wala kay pagtuo kaniya. Kay kung magbasa ka sa Tibok chapter sa 11, gitawag ni siya heroes of faith. Mga bayani, Independence Day man day nato karon no? June 12, Independence Day. So nag-celebrate ta sa mga heroes nga naghatag nato kagawasan ilalom sa Spanish rule, no? So, dunay mga heroes nga naghatag silang kinabuhi para kato mahimutang free Philippines, independent na ang Pilipinas. Spiritually po, doon na po'y mga tao sa pagtuo. Gitawag sila heroes of faith. Basahan ang Tibok chapter sa Hebrews 11. Dito ang heroes of faith. Og nagsugod tanan by faith. By faith, si Noah naghimog arka. By faith, si Abraham, mibiya siyang lugar, bisag wa kabalo siya sa dala sa Ginoo. By faith, gibiyaan ni Moses ang iyahang harianon nga lugar sa Egypt. Tungod kay nagtanaw siya sa mas dili makita nga mo ang langit. Iyang gibiyaan ang kahilayan sa Egypt. By faith, by faith, by faith. So igsoon, mao ni sila o kang Abel naghisgot. By faith, si Abel naghatag og offering sa Ginoo. Santiago 2:17, ingon niini ang pagtuo, patay kung dili kini ubanan sa buhat. What is the source of your income? Unsay source, unsay kanang kinitaan nimo karon sa imuhang panginabuhi? Kang Abel, mga karniro, mga hayop.
Kita wala naman tay hayop karon. Siguro na tay hayop gamay na lang kasagara sa hayop na to iring. No? Sa unang panahon mga karniro daghang kayo, mga mananap, mga baka mo na ilang i-offering sa Ginoo. But kita karon we have our work, our businesses. Mauna siya ang gusto sa Ginoo tandugon sa matag usa ka nato. Kay number 3, tuluran ni kapunto. Number 1 is by faith. Number 2 is obedience. Number 3 is His giving. His faith, His obedience, and His giving. His giving. Unsay gisulti sa Biblia, sa giving ni Abel. Abel brought a gift. Ang tanan mingog a gift. Salamat sa Ginoo, no? Nga di lang tao hataga gift. Ang Diyos di ay nagpaabot pod sa atong gift. Wala na itong unsang gift ang iyang gihatag. He gave the best portion. Ang tanan mo, best portion. Yes, the best portion of the firstborn from his flock. Di lang siya ordinaryong gasa. Di lang siya, kanila akong ihatag sa Ginoo. Kanila. Gikumparar manggod ang halad ni Abel o ni Cain. Kay si Cain manggod, iyang panginabuhi, bukid. Nananumsiyag, mais, kamote, saging. Pero si Abel, mga mananap, mga hayop. So gikumparar kay ang gihinatag ni Cain, naghatag si Cain, dili the best. Naghatag lang siya. Kani hatog-hatog na sa Ginoo, mga piyasot. Kani mo man akong gusto ihatag sa Ginoo. But si Abel, he gave the best portion of the lamb from his flock. Unsay response, the Lord accepted Abel and his gift. Di lang gidawat si Abel, gidawat pod ang iyang gasa. But he did not accept Cain and his gift. Makaplaga na sa Genesis. Nako, mabutang dire. Genesis. Oh God. Book of Genesis chapter 4. Wala na ako mabutang dire. But diha na makaplagan ang sugilanon ni Cain o ni Abel. So igsoon diha sa Ginoo. Si Abel nakaila nga iyang gihatagan maang tag-iya sa tanan nga naa niya. Balikon ako. Si Abel, nakahibalo siya, naa niya ang wisdom of God. Nga ang tanan nga naa niya, ang tag-iya mao ang Diyos. Nga sa iyang paghatag, sa offering for God, kabalo siya, nga wala siya makuhae, kay ang Diyos maoy source sa tanang hayop nga naa niya. Usay maguna-una ta no, nga sa dihang muhatag ta, nakuhaan ta. Usay maguna-una ang tao, yes, kung imuha bitaw i-mathematic pod. 2 minus 1 equals 1. Ato pa ang duha nga kuhag isa, usa na lang sa atong tawhanon. But sa mathematics sa Diyos, 1 minus 1 equals 2. Wala ka magkuhain. Equals 4 pag yun. Equals 6 pag yun. Equals 8 pag yun. Hallelujah! Ayaw, usmo na to itong una-una ba? Kay naanad bi kay tanga. Siyempre naanad dito sa eskwelahan nga 1 minus 1 equals 1. 2 minus 1 equals 2. Ay, 1 minus 1, 0 naman day, no? 2 minus 1 equals 1. Kasabot kay taan ng minus. Pero wakay ta makakuan anang multiplication nga sa diha di ay si Abel di ay sa iyang pag-release kaila siya sa Dios nga dili siya makuhaan kundi i-multiply sa Dios unsa iyang gihatag sa Dios. Ang iyang pagtuo may resulta sa iyahang pagsugot, dili lang sa pagsugot kundi gipili niya ang pinakamaayo,
pinakauna sa iyang mga karnero. Nagpakita po ni nga para kang Abel, ang Diyos mo'y pinaka-best. Ang Diyos mo'y pinakauna. He is first in my life. He is first in my income. Una siya sa ginansya sa ako ang negosyo. Una siya sa sweldo, sa trabaho. Because God is the best for me. Is He the best for you? Siya ba ang first ay mong kinabuhi? Kung ang first nimo, ang imong bayronon sa balay, mao gyud na siya una nimong laanan. Kung naguna-una na ka, nga ang bayronon sa balay, ang bayronon sa sakyanan, mauna gyud na siya. But if God is the first, God has the first sa imong income. Amen. Palakpakan nato ang Diyos igsoon. Yes. God owns everything. Siya tag-iya sa tanan nga niya sa kalibutan. O ingon nga nahimong katawhan sa Dios. Muilata nga kita mga pinayaran lamang sa mga butang nining kalibutana. Ilhagyod. Usugot kag dili. Ilhagyod. Nga ang Dios mo gikikanan sa tanan sa kalibutan. Ikaduha. Aduna siya ibuluhaton nga ikaw ug ako nga nasakop sa iyang church, iyang iglesia, gamito niya aron suportahan ang iyang buluhaton. Balikon nako. Tag-iya ang Dios sa tanan. Ug ingon nga katawhan niya, importante nga muilata nga mga piniyalan lang ta sa mga butang nga niya nato. Ikaduha, aduna siya ibuluhaton diri sa kalibutan. Ug ikaw ug ako nga nasakop sa iglesia, gamiton ta aron suportahan kini. Matagbo ang gikinahanglan sa iyang iglesia. Kaysa dihang kitang tanan magpagamit. Kaya nagpagamit mangyud ta. Basin wala pa ang tanan. Kung kitang tanan magkagamit, ihatag nato ang parte sa unsay gipanalangin sa Dios kanato. Kabalo ba ka unsay resulta? Kabalo ba ka unsay resulta? Di lang mo dagaya ang buluhaton sa Ginoo, kundili ang ngalan sa Ginoo mahimaya di lang sa Pagadan City, kung dili sa mga palibot nga dapit ni ining syudad or outside sa Mindanao. Dili buot sa Dios ngayang buluhaton diri sa kalibutan, suportaran sa mga politiko, suportaran sa mga puti, suportaran sa mga Korea. Abi niyo igsoon, abi nila sa mga tao sa gawas, ang Happy Church gipusuportar ang Amerikano. Kay why this property na acquired sa church? O gimaya kadungganan iya sa Dios. Makahimo ko pag-glorify sa Ginoo because of you. Sa inyong pagkamanghihatagon, ang nahimaya mao ang buluhaton sa Ginoo. Many people, sarang makasulod sila diri, maniga ilang mata, mulisngag ilang ilong. Nganong nakabuild tag ingon ani? Nganong nakapalitag property 17 million na apay construction diha? Why is this? Walay utang ang church. Why is this ang oil ni samot ug kadagaya? Because God is particular sa iyang church. Dili pwede nga ang iglesia sa Dios, ang tigumanan sa Dios, buslot ang sin, walay saktong sound system, walay, kung tanaw nimo ang mga kwan sa kalibutan, sophisticated kay ilahang mga equipo. Unsa may parato para paghimaya sa mga tao, paglipay sa mga tao. But the buluhaton sa Ginoo is to glorify the name of the Lord. Angay gyud siya. Igsoon ko diya sa Ginoo. It's not really a matter of kanang mingon ta nga masuplayan, but sa dihang i-release nato ang iya sa Dios sa unsa gipiyal sa Dios nato. Ikaw ug ako nakahimo ka pag-play sa Ginoo. Kaduha, imong faith wala di ay diha sa imong butang kundi naa sa imong buhi nga Dios.
God, hallelujah, balik ko na ko. Wala ta magsalig. Panahon doon tayo pagkinahanglan, di ta magmudmud dito sa politiko, mga itag unsa na. Because God was able to provide. Grabe ang provision sa Ginoo. Dili makulang ano, ikaw o ako manggihatagon sa buluhaton sa Ginoo. So kung wala pa gani kakamove sa imong bulsa, hibaloe nga ikaw gi-count sa Ginoo as supporter sa iyang buluhaton. Unsay pinaka-best sa kinitaan nato? Unsay pinaka-best and first atong kinitaan? It's our 10% of our income o ang atong ginansya. It's the first. Kung kang the first, ayaw ulahi o kuha, unaha. Kinsay nagbuhat ana, giunag yun niya. Nakadawat siyang swilo, giunag yun niya. Hello? Giunag yun niya. He is the first. Lord, you are the first. And this is my best gift to you. Sa diyang buhat tumita na nimo, igsoon, mataghatag nimo. Di lang malipay ang Diyos, malipay pud ka. Amen? Mga ginansya, mga incentive, mga bonus, mga halin sa hayop, sa mga kaumahan, God has a part, anak. Naagyon siya parte. Pero kung dili ka magtotoo, dili ka sakop sa church ni God, dili pod ka pangayuan sa Ginoo. But if you are a part of a church, muna atong mga katawhan diri, kana magsisimba nato diri, nga tuan na sa abroad, tuan na ang uban sa UK, tuan na sa mga Australia, Canada, kabalo baka because sila natudluan, bisag asa sila nagsimba, they are givers for the Lord. Nakakaton sila. Ang uban nga upay simbahan dito, magpadala sila diri sa ilang touch diri sa ato sa local. Kakabalo sila nga naabot sila dito. The source is God. And the income nga naan nila, gipiya lang sa Ginoo. Kung makalipay sa Dios o makalipay nato sa dihang makasuporta ta sa buluhaton sa Ginoo. I know nga dili gyud di bag-o para nato. Pero padayon ang Dios nagpahinumdum ka nato kay bililhon ni sa iyang atubangan. Ingon ang Proverbs 3:9-10. Proverbs 3:9-10. Honor the Lord with your wealth. Ato pa sa dihang makahatag ta, nagpasidungog ta sa Dios. And with the best part of everything you produce, the best sa imong giproduce, then He will fill your barns with grain. Iyaha kang padagayaon. Di na mo mahibalaan nga daghang kayong paagi ang Ginoo mo panalangin. And your vats will overflow with good wine. Ang tanong mo, good wine. Mga good mag-aabot sa imong kinabuhi. Amen? Siguro manghihatago na ka. Siguro kuan nga faithful ka, continuous ka, pero nag-experience kag ganit, nag-experience kag kulang. Ayaw pag-question na ang Diyos. Padayon sa paghatag. Because God, di yun na niya kalimtan unsay imong gi-invest para sa iyang buluhaton. God, hallelujah, amen. Last verse. Mag-iskot karon sa usa ka babaye. Diri sa Malakay gisgutan giganina. 3:6-12. Ingon ang Ginoo, dili ko mausab. Kay kini manggong tithing sa Old Testament. Malakay is transition from Old to New Testament. Mabasa ka sa Book of Malakay, ending na sa Old Testament o pasulod na sa Book of Mateo. So ingon siya sa iyang katawan sa Old Testament, kamo ha, namiya muna ko. No, namiya muna ko. Sa unsang pagi ha, Lord, namiya mi. Inyong gi-deprive yung kaugalingon sa paghatag sa tithes and offering. But I am the God that doesn't change. Di ko mausab. Unsa day purpose nga nag-tithe sila sa Old Testament o nag-offering? Because dunay temple ang Ginoo. Dunay siya buluhaton sa Old Testament. Dunay mga priest dito. Dunay mga paghala dito. Unya dito katong mga tithes and offering sa mga katawan sa Dios mga Hudiyo. Mo to'y nag-sustain sa buluhaton sa Dios sa Old Testament. And pagtabok sa New Testament, God dili mausab. Amen? Di siya mausab. Kung unsang gibuhat dito sa Old Testament, mausab ang Diyos sa New Testament. Okay, nguban mingon, kanang tithe is Old Testament. Igsoon, ikaw na tao sa New Testament. Amen? O ako mo testify ninyo, naglingkod dire. The first truth
The first truth nga akong nadawat from the Bible is about tithing. Primero yung kamatuoran, mao gyud pagsabak nako pagbasa. Di pa ko kabalo mo abli dire sa Biblia kay bag-o pa kong magtotoo. Pero gipaabli ko sa Ginoo sa Book of Malakay, dayon ang paghatag gibutang sa Ginoo sa akong sulod. And I was convicted sa Espiritu sa Ginoo. Tungod kay dugay na kaing panahon, na ako'y trabaho, wala pa ko mga Kristiyanon, ang tanan na mong kwarta, paingon na sa ospital, ang tanang kwarta na mo, dito sa dili maayo. Pero ang Ginoo, ibalik. Ang tanawa, unsay akong buhaton nimo, I will open the windows of heaven. Igsoon, di jud mamakak ang Dios. Pag-start pa na ako igsoon, pila na ko katuig hinatag. Wala na lang, dili na siya issue ang paghatag. Because it's part of me on my relation with the Lord. Part na sa kuha o sa relasyon sa Ginoo. May mo siyang party na to sa atong relasyon sa Dios. Dili na nato entertain pa mga negatibo nga atong bation sa atong kaugalingon. Kay mao man gud ta usahay, naatay mga reservation ba. But ang atong pagtuo, gusto sa Ginoo ugmaron niya. To kay doon na siya promise, sulay ko. Test lang ko. Nasulayan na binimo ang Ginoo? Sulay lang ko. Dili ba? Ablihan ako, ibubo na ko, madagayaon ang panalangin. Dili na ko tugutan ang mananap mo tukob sa inyong kaumahan. Mamungag daghan inyong mga umah. Hallelujah. Unya ang katawhan sa kanasuran mo ingon, bulahan ka mo kay inyong yuta nahimo mang maayong dapit nga puyan. Bulahan mo kay inyong kasing-kasing insakto na atubangan sa Ginoo. This is our mo ni atong yuta, atong kasing-kasing sa dihang mo step tas pagka maghatagon, you have a right heart atubangan sa Ginoo. Kabalo ba mo mga igsoon, unsa ni ka real? Yes, real. So continue to obey. Continue to obey. Dako man og gamay imong kinitaan, ang pulong sa Dios nagsiguro nimo. Bisag unsay agian nga krisis diri sa kalibutan. Mag-krisis man sa kalibutan, ang imong investment sa Ginoo, sa imong paghatag, dili kalimtan sa Dios. Ug naa siya'y assurance sa imong sulod, kay nag-obey ka, di gyud ka pasagdan sa Dios. Faith in God's provision, nagagikan kung giunsa nato pagtuman ang parte nato pinaagi sa paghatag. Manindog mo mga igsoon. Thank you, Lord. Hallelujah. May abot lang yun nga tema sa akong sulod. Because kabalo ko, padulong na yun. Ang kalibutan na to, padulong kalisod. But ang economy sa Ginoo, dili mausab. Ang ekonomiya sa Diyos, dili mausab. Ang atong Diyos, dili mausab. Unsay atong gi-invest for the kingdom of God, dili gyud na mula bayng kawang. Estudyante ba ka igsoon? Start giving. Na kay allowance, start giving. Kay makahimo ka pag-withdraw sa unsay imong gi-invest. Dili to ta makasudya sa Ginoo. Lord, naghatag man ko. Ngano mo pa man ko'y trabaho? No. Wala tay katungod ana. Wait kay ang Dios dili makakon. Amen? But do your part. Because karong panahon na, ang duna lamay matangtangan sa kadok o kabalaka. Sadyang you do your part sa God's provision. Father, in the name of Jesus, daghang salamat kay Lord. Faith in your provision. Pagtuo nga ikaw mutagbo sa among pagkinahanglan. Mituo gyud mi ana, Lord. But do na po may part, Ginoo, sa among pagtuo. It's our giving, Lord. Nganong muhatag man minimo tag-iyamang kasatanan? Nganong muhatag man minimo nga ikaw man nagbuhat sa langit ug sa yuta? Muhatag mi, Lord, because do na kay kingdom diri sa kalibutan. Do na kay buluhaton diri sa kalibutan. Ug imong buluhaton, Lord, nagkinahanglag suporta. Salamat nga matag usa nakasabot.
nga tipik ni ini, Lord. Tipik ra gyud, gamay kaayo. 1,100 ra Ginoo. 2,200 ra gyud. 10,000, 1,000 ra gyud. Mapasalamat mi, Lord, sa kagawasan, sa privilege nga makahatag. Kaya ngayon ato nga wala pa mi, makailan mo. Among kwarta, gigasto na mo sa dili maayo. Gigasto sa inom, gigasto sa bisyo, gigasto sa dili maayo. Pankaron, sadang amo ning suportahan imong bulaton. Naayo kaayo ang among buhaton. Salamat kay Lord. Kung doon na pa may pagduha-duha sa paghatag, Ginoo, matangtang sa ngalan ni Jesus. Salamat, Ginoo. Kaila ka, kabalo ka sa mga income na mo. Unsay imong gipiyal na mo, Ginoo. Kabalo ka, Ginoo. I pray nga sa dihang makadawat mi o panalapi. Dili una ang mga butang, kundi una ka. Una ka. Because you are the best. You are the first sa among kinabuhi. Salamat, Lord. Samtang tuboy imong kamot igsoon, i-dedicate imong paginabuhi. I-dedicate sa Ginoo imong business. Sa man income nga imong gikuan. Kung estudyante ka, naaba kay allowance every week. Bisag gamay ra na, start to give. Dedicate to the Lord, Lord. Commit to the Lord. Lord, dagay ko grasya. Lord, daghang kay kong utang, daghang kay kong pagkinahanglan. But Lord, nakasabot ko. God's provision, doon ako'y part, Lord. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Bless every heart, Lord, nga nakadawat sa imong pulong. Salamat, Ginoo, nga wala namong espiritu sa kahakog. Kundi namong espiritu sa pagkamangkihatagon. Kaya nagsugod na nimo, Lord. You gave your life. What more can you give, Lord? Kung kami, here we are. Not only our worship, but our giving, Lord. Salamat, Ginoo, sa mga panginabuhi, negosyo, Lord, source of income. Salamat, Ginoo, gi-bless, gi-increase. Hallelujah! Ang manana, ang mga manunukob, walay gahom sa ngalan ni Jesus. Kundi, Lord, open heaven always as we release. Open ang heaven. Release! Open ang heaven. Release! Open ang heaven. Woo! Salamat kay Ginoo. Palakpakan ka na sa imong pulong karong buntaga. Hallelujah! Thank you, God! Thank you, God! Woo! We give you praise. We give you praise. In Jesus' name. Amen. O amen.